na hospital maguni siya. Nya pag gawas sa hospital makabarog-barog pa man to siya, makakuan pa. Nya kalit lang man og kanang di na anam na siya nga di na siya kalakaw, di na siya kabarog. Nya karon maglisod lagi ko kay gusto na ko siya nga ibakod kay hinuan na ko iyang daanan, di na ko kadaog kay ako ra nga isa. Og tingo pag hilis ligiro lang lagi na ako siya. Kay di man ko kadaog. Gusto ta na ako magkakuan sa kanang makapangayo may wheelchair ano nga makuan ko na ko siya ba mainitan pa maghinuan na ko iyang daanan balhin na ko siya di ba ko na ko siya mabalhin di na ko mahakwat di ko kadaog mayroon na ako ikaugan kay yayungan na mo gusto siya mo painit di ko kadaog sa una ko pagkuan maghilak lagi siya sakit lagi daw yung likod na ako lang ligid-ligiron banigan niya karton lang kay ugan nang banigan ako siya init mo kung kaayo nasama daga na iyang likod yung lisuran ako kay kami naman ako ko'y trabaho wala ko'y support lagi sa iyaha o tingo iyang pang konsumo niya pang mga tambal anak tanan isod yun kaayo mga kabrigadahan ta ngayon ta ko hinabang maski gamay lang lagi na gid unta ang wheelchair kay para may gayayong ko ba sa pag sa iya pag limpyo bis makakon iyang likod makapawayuhay siya lingkod ang among balay gado lagi kayo pero pwede na ako siya maana magawas makakita pa siya tao kay higda lang lagi siya hantod magabi hantod magkuan higda lang kung magpainit siya ako na siyang anaon mapana iyang likod mabugnawan last year lang siya ka hospital paggawas makalakaw mo siya anak lang sa anam lang yun ang gina niya magbalog iyang til puksog na lang niya Yatoy, nami wheelchair okay ra mo ha wheelchair Sir Elmer, salamat sa inyo ha, sa inyo tanan sa mga brigada, mga kasamahan sa brigadahan. Daghang kayong salamat sa inyo ha. Kung magdahong nga, makakuha mo yan ng wheelchair. Gusto ka ng hinabang, salamat ka na ayo. Hindi na kumisulti ang tanan, basta kayo daghang itong salamat. Natunta nga, pagmalikon ba atong samahan, nga wala. Natunta nga. Expect kayo na ni siya. Hindi ko magdahong nga. Makakuan na aning wheelchair. Salamat kaayo. Sa inyong tanan. Sa mga kabrigada. Kang Sir Elmer sa atong barog, Ginsan. Paabot na itong amahan sa Ginsan. Si Sir Elmer Katulpos. Salamat Sir Elmer. Salamat Sir. Salamat Sir. Mahiyong angan. Salamat kayo. Salamat. bye Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magdiwang. Kabrigadahan, Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Gensan.